Juan, Kapitulo 16. Inigabot niadtong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo. Ang amahan muhatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan, aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo, pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay. Kundili, musulti ako kaninyo mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niadtong adlaw, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, ug ako dili mo ingon, nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang amahan mismo, nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug mituong nga ako, gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mo biya ako sa kalibutan, ug mubalik sa amahan.